Laos naman day ka dyan eh. Kaduha pa na ako nigi. Kuan mo. Nga kaning bago. O niya o. Apas na ako. Nakapo pa magkaganyan. Init pa man ka dyan ron kay kuan pa man. Kupras ni siya guys. Lubi. Si Piling Wenceslao. Ang akong auntie. Muna ang live sa bukid, kinabuhi sa bukid mga ka-Israel. Maling guys. Okay, mangharvesta diri sa atong pinya kay natay pinya na hinog na diri guys. Muna ang akong farm diri sa atong bukid sa Surigao del Sur. Na hinog na kani siya na pinya, haway ni siya. Oh, kalami kayo sa pinya guys. Oh, haway ni siya. Oh, ato na siyang balion ritso. Nara atong pinya guys. At mo na ang pinya guys, ato na dayong panitan. Ang lasik dito ba? Ingani pagpanit sa pinya. Man ka ana. Ano sa meron na ipatay? Ano ka ni? Kuan. Na. Okay. Nga na ta guys. Kaunta. Ano, untay lasat eh. Tamis? Tamis. Ang sarap. Alam mo ano? Tamis. Tamis man din siya. Sabi na. Kuha na. Ang hawat eh. Sakto ni si Jana yung ani. Modili si Jana hinug kay Kadjo. Kaya huwag hinog na, aslo manggod. Saktuhay kayo ni, alam mo yan eh. Lami ah. Ang ka-juicy eh. Kaunta guys. Pinya. Asupod guys, ang atong haling. Ano na isa te? Punta na.
Ako. Ang kong ikob siguro itong lubi diha. No? Humiagay. Anta. Kajusi. Kakuan mo, tugaon. Aso ha, makahilak man lang tas aso. Tabang namin. Ay, kaaso guys. Guys, naipipino din gagmay guys. So, nakakaon na mo ni Ani na ano daghan na pipi, ha? Lami man ni, pipino man ning gagmay. Kanang buwang. Ah, daghan diri ate o buwa. Pino lang. Nay daghan oh. Ha? Dami daw sa bukid ani. Ha? Kaon mo kuno ni siya. Hindi. Itry kaon. Mahilo pa unsa. Uy, nagkaon ako ani. Tara guys, oh, mga unta. Pipino. Gagmay na pipino guys. Nakakaon na mo ani. Mahayo pero kung wala pa, try mo ani kaon. Ano? Na, oh, na. Kaon mo ani. Medyo aslom gamay siya. Kay hapon naman, gihipos na niya ang iyang gibuwad na lubi. Kapila na din ni nabuwad, te? Duha pa. Kaduha pa? Duha pa. Ako ana ni ugma niya. Awa na ni ugma. Lugi yun na mo ni. Ugma. Dugay-dugay na po ning lubiha diha sa uban nimo ano? Dugkan lang. Sayang. Muna nga tong basakan diha guys. Presko kayo diri no? Nindot ang kinabuhi nato diri kung nata sa bukid kay aghangin no, ang kapresko kayo. Wa may buka diri. Hindi na namin ida. Ay so na dito sa kuan. Kayo naman. Oh, sa bagay wa man po siguro yung andiri Kob na lang nimo na. Okay, dinhira ko taman. Ayaw kalimti mag-subscribe mo sa akong YouTube channel, Israel Cebuala Farm. Bye-bye!